Bahalag gabaha na gani ang palibot. Hala, sige, lakaw, laag. Kay may gusto, na may gusto kaunon dito sa unahan. So mao din to guys, ni adto ko aning donut kalami kay lang donut diri ah. So mao din to pag human ako atog donut, nakakita kog marang sa unahan no. Nga lagmi kaayo kay ting bunga ni nga time. Unya, matik na day na oy mopalit gyud ta og mukaon lisod pug manguha ta no kasab-an ta ni Lord. Lami gyud siya guys, labi na kung gihatag ba gyud sa imong libre. Hay! Nya pag uli na mo ani guys, nag-birthday di akong igsuon no, so naghanda mi ani. So kailangan nato ta mag-pray ug magkanta. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Unya murag wa nalipay ang nag-birthday no, kay murag saba ra kay min during dapita kay mga yabag kay mga nanganta og happy birthday. Unya mao din ang mga pagkaon no, nya di na ako balong litok. So mao ni ako ang chicken curry nga gihimo no nya. Pagkahuman ana guys, party na dayon nya kanta-kanta nya himos ka kung pag umangon ni sige tan-aw sa ako murag nakabalo ba nga unsa ko mga sala sa kalibutan. Unya man ako igagaw nga gakanta nga saba kayo. Nya mao din to naglibak din mi sa mga silingan. Hay! So mao dayon to. So nagbalik mi kanta no nya mao din to guys. It's a wrap na dayon to nga gabi ihuna no. Nya pagkaugma tanga dayon ta kadali. Kay daghan matag nakaon. Nagmahay dayon ta no. Ana mo na. So mao din to guys, nibiyahe na pud mi og probinsya. Wow, probinsya! So niadto mi ning bayugan no kay nami adtuon dito ang lugar niya. Pagkahuman ana, before the ana, nangaon sa ta kay lisod pod mapasig mapasmot ta. Unya mao na ko mga kauban no, bibo ra kaayo ang kan-anan ani kay lami kayo. Unya ganahan ko silang halo-halo in fairness. Ha? Basta kay ni improve na ilang halo-halo oy, lahi ra tong ni Agi. So nihapit ra dai mi ani no kay gutom na kay ni naabtan na mig udto niya. Pagkahuman ani ni diretso na dayon mi sa amohang gusto adtuon. Unya nakaabot na gid mi ani nga lugar which is ang lugar nga among gidak-an sa una. Char! So mao din to nag-aki update ta mi ani kay naay bagong project ang government niya. Mao din to naghikay mi no kay syempre pag abot sa probinsya maghanda gyud ta nya. Bibor kayo ang baboy kay ni kaon og karlang. Ambot karlang ba na? Nya mao din to, mao ni amo kinakusgan nga kuano bomba hadud karon na gyapon nag-aawas. So probably sa laing bahin sa balay maigo gid siya sa pagbutang og highway no, so kailangan gid siya gub-on. So mao din to nag-reminisce po nami ani nga lugar kay mag diri ba may nagdako, diri may nagbanding tanan. Nag-prepare pud mig mga pagkaon no kay daghan pud mi bisita ani nga part. Unya kaon na dayon oy tigbangting na dayon so pag ingong kaon na plaster na dayon na diha so mao din to nagtipok ta din mi ako mga angkol ug mga auntie ug mga kaigsuonan sa tibok kalibutan nga mga una so mao din to nag-attack na dayon ta kaon ta din dapita no nya si mama busy ra pud kanya nya hay kabot. So mao din to, so mao ni nga lugar nga ma-miss namo no kani nga part kay gub-o na siya. So pag uli namo anig Butuan, nagdala day kog pasalubong sa manghod which is ang kettle corn kay panagsar na makit-an diri. So klaro kayang reaction nga mo giganahan gid siya aning popcorn na no, nga unsa man gid nakalahi ani sa ubang popcorn nga nasta maning mahala. So mao pa to guys, thank you for watching. This is Miss Cynthia.